Ang akong mga katawhan mo puyo sa hapsay ug hilom nga lugar. Isayas Kapitulo 32, versikulo 18. Mao ni saad sa Dios, mensahe sa Dios. Pinaagi ni Propeta Isayas nga ang tanang mga miyembro sa iyang balaang katawhan sa Dios magapuyo sa hapsay ug hilom nga lugar. Buot pasabot gawas nun sa kasamok. Una-unaon ko na nato nga og tanan ang mga tao or kada usa maningkamot nga mas maduol sa Dios suod sa Ginoo. Maningkamot nga mamahimong balaan. Di ba ang resulta di ana? Ang tanang katawhan magapuyo gyud sa malinawon nga lugar. Mao na nga mo salig yun ta sa saad sa ato ang Ginoo nga gusto niya nga makabatong tagkalinaw kahios.